May hapon mga kaigsunan, Cebu City, Philippines, na Lord's Day Sunday. So adun na tayo mga paiskutan ng tataon itong tubagon nga Wataroy live sa Island FM DYER, Lunes to Biyernes lang. Pero na tayo tukbilan tubagon o pasudlo na to si Hilpid Jog, si Roy Rago. Hagit ng debate, pwede mo request niya sila niya atong i-accept para ma-live na. Pero ato itong tukbilo ng diskutan sa kuan ni Raymond o ni Juan Pasiones, sipdi sa Mindanao. Ito mo yung amigo gapon, pero naigipalahi niya nga diskarte para musakay yun sa proper subject niya ang itawag o kining God walk. Palahi. Ya, wala man nagamita sa Iglesia Katolika Romana. Kining kuan God walk. Kung natay saktong filosofiya, ang Diyos Espiritu mga wa man ilalis kung sibdi mingon ang Diyos dili Espiritu, makita din ang Diyos. Kung makita ni mo Diyos, adili na Espiritu, ang tao makita ang Diyos. Yan sa God walk. Ang tao makita ang Diyos, matubang mo Senior CJ, napas mo na, wanay panihapon nila o pama, paniod to. Di mo na makita, nabay absolute invisible. God is absolute invisible. Is spiritualis invisibilis ang Diyos. So, ang mingon nga, ang Diyos makita, amo lagi na nga, dili tarong kuno na. Kuna nga, nakita, naglakaw ang Diyos. Makita na yung Diyos nagpakatao sa siya mulakaw. Kuna, may iskot ang Christ kini. Kristo, both human and divine na, sa Catechism of the Catholic Church. 4.8.1 to 4.8.3. Herbert Recto, watching. Idol kanina si Bradshaw Fernandez. Gikan pa sa gamay sa bata si Albert Recto, idol na si Bradshaw Fernandez. Atong nireact sa itong diskutan ni Mars Ahok nga, yampo na to si Bradshaw kay wa mo kahod sa CBCP. Noon sa ka Mars Ahok, nadaot man ninyo kanuna ng kadayad literal, kanang bang pare niyong buhol nga, sobrahan na, murag tagiya sa simbahang Katoliko Romano. Himot ang katawanan na si Reverend Father Darwin Gitiano, with due respect. Ang iyang tubag sa kumpangutana, dito sa papel, gikuhan base. Huwag siya ka tubag sa iyang personal na study ba? May tungod yung kada edisyo. Dili mo silbi na. Kuhan, dibatidor ka nga, papel mo, dili mo na kuhan ya. Video ako, klaro kayo. Si Arsobispo Palma na ingon nga, lawas lang namatay ni Kristo. Human nature. Ya, masupa ka na. Ya, Bishop Bactol ingon nga, the divine person did not die. God died. A divine person died literal. Jojo Labajo Gutierrez. Kung Espiritu ang Diyos, matawag ba di ay og Mother of God? Si Virgen Maria? Stilang luuyan yung filosofiya. Nanay Diyos ili Espiritu? Pastila ni Jojo Labajo pangutan-on, hindi mo tubagan tuga kung pangutana. Huwag mo tubagan. Uyon siya sa divine human. Motogi pahayag ni Brad Elpidio Bol sa Bukidnon nga namatay ang divine human. Asa kakita ng libro sa simbahan? Hangtod garon, wa katubag. Tamo ba, Jojo Labajo, Elpidio, na nudlo mo o doktrinang inyuhag, bot-bot mo inyuhag, makadaot yung gaday literal. Makadaot. Felipe Fernandez. Uno, Timoteo de City, Brad. Siegfried Lassa Jr. Jojo, mutuo ba nga dunay inahan ang Diyos? Sa iyang pagka-Diyos mismo. Nga ang Diyos, eksisido na daan, wa pa si Virgen Maria na tao. Matubang Bishop Bacani, she is not the mother of the divinity. The divinity is already existed. Diha ang nabaga divinity, wahay si Virgen Maria. So kay diha man niagi ang second divine person ni Virgen Maria,
gitawag si Virgin Maria og Mary is truly the Mother of God. Dugma na sa page 196, 197. Pero dili literal kay sa page 197, the fathers also teach Mary is truly the Mother of God, not explicitly but implicitly. Oh, klaro ana. 1 Timoteo 1:17, Filipe Parandis, klaro kayo. God is immortal. Why kamatayon ng Diyos? Nya inyo gipatyon. So dili man mamatay kay sa Vatican Council, Lateran Council gipahayag na God is immutable, cannot be changed. Kung manudlo mo ang Diyos sa matay literal, sa to ba literal ba? Litera por litera. Nana sa 116 sa Catechism of the Catholic Church. Sa to pa gipatay niyo tinuod. Dili madawat mang pangatarungan. Joseph Silos may hapon. O ito si Jumel ba to nga insam to naglakaw sa Jerusalem ko. Si Kristo lagi. Diyos ba o tao? Ginupol mo mga pangutana. Itubag na kanaw, tao og Diyos. Pasti lang luya. Sayop biyay ang pagtawag ni Virgin Maria nga Mother of God. Gitubag na kanako, dugma gyud. Page 196, 197. Mary is truly the Mother of God. Amo ba kana inyong mga doktrina di kini mo kaapas ay mo kuan kay wa pagkakatubag hantog ng Diyo labaho ngang di ba niyo man asa na napita sa CCC Biblia ug sa dugma. Siegfried Lasa Jr. ahak sad anang pangutanaha na junoy ipalusot da namoy mga pangutan nonsense pa na kanina live sila G1 niya nonsense kina kay na ilang mga ingog God nga ni material being na usa sa branches of philosophy and science about being ontology. So ontology, material being, immaterials. Kanang Diyos, immaterial man, espiritu man, not subject to it. Niya ang material being, subject to it na lawas. Si Kristo ado may lawas, subject to it siya, mga kaigsunan. O yun si Reverend Padre Lucas Ino ka na. Sakto na, naibidyo naman Padre Lucas. So dili mamatay ang Diyos, matod pa niya. Pero saya lagi, mamatay na sad. Waman masod si Kuan, si Roy Rago ug si Elpidio para atong ma-accept mga kaigsunan. Doon na ba inahan ang Diyos sa espiritu man ka? Ang Diyos, sa pagka-Diyos yun mismo nga, yung pagka-divinity, existido naman daan, wa pa ang si Virgin Maria. So pagkiro mong bisab baka niya, ayaw mo pagamang iyong doktrina. Noong sam taon sama kang Kristo brad, namatay sa cross, gitawag og puligad. Dugma man na sa 183, 184. Dugma kadi sa Bible teaching of the church. Kaniya mong kitabi na dugma. Ningon sa dugma, Christ death on the cross. Nya sa misa, sa mysterious pagtuo, Domingo bro adlaw Domingo, igamit sa siman sa tibuok kalibutan. Ningon nga si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik. Wa mo gamit ang simbahang Katoliko Romano, ang Diyos namatay, ang Diyos nabanaw. Kay dili haom. Muna timani. So ang haom man mo gyud ang Christ death on the cross. So muna isa sa punto nga para masulbad ang problema mo na gamiton di kay God. Kumiho God God. Una kay saktong filosofiya, makuan man. Mabunggo man ka. Absurd statement pa na. Kay immaterial being ko ng God. Merlinito ngoho felicitas. Literal yun na ang God. Kung Mother of God, pati amahan, gianak si Espiritu Santo, sakto karekto. Mga bitaw nga, si Bishop Bacane, tinaw kayong ipahayag nga, Mary is only the Mother of God. Pero she is not the Mother of God. Nga the divinity is already existed yan na ang divinity. So, wa pa matao si Virgin Maria. Inahan sa ikadawang persona sa Santissima Trinidad. O, si Kristo. Kay ang pagka-Diyos, dako mas pagkatao. Munang gamiton ang Diyos. Winner napisa, kumbate yun. So muna nga ang panudlo sa
Melchor Manalili, murag na Melchor Manalili sa Manila, nga naunsa naman sila na unsa namang baruganan subang sibli. Nya, mingon mag sila nga, protestante na style, asa mabasa. Trademark na sa Catholic Independence, asa mabasa. Dili na gikas, protestante, uhay rana. So, kanang protestante, uhay rana. Unya, ang baruganan nga, mingon kita ang Diyos namatay literal, unbiblical ko na, wag na sa Biblia. Niya mawali mo, gamit mo Biblia. Niya di sa mamuto, asam na mabasa sa Biblia ang gaday literal. Mismo sa Catechism of the Catholic Church, 525, ang gadasan si Kristo, nagpagkatao na tao, itawag sa eternal. Oh, eternal na si Kristo ha. Saan ba eternal? Niya sa fundamental of the Catholic Dogma, page 36, si Kristo eternal. So dugma o Catechism of the Catholic Church, eternal na si Jesus Christ. Unsa man ang eternal? Matod pa ni San Agustin, God's eternity is a constant present. Kung namatay ang Diyos, dili siya matawag constant present. Muna iti man eh. Kanya inyo yung patyon, sayop ang paggamit sa gada literal. Maulagi na nga, ang nagmugna ining gada literal, taga Butuan City, Mindanao. Pero ting katawa ro buhay pa na ng tawa natin ali. Katawa. Kaya na ba yung mga pare na biktima? Magduda ng mason pa ni mga tawa natin ali. Muna nga crossage. Gamaskara sa ning kagwango. Gamaskara ni. Di ka mosimba sa Ron Brad kay si BCP may tanan nga simbahan sa Pilipinas. Ang CBCP, dili na magisterium ti man ina. Dili ang magisterium Santo Papa o mga College of the Cardinals. Unya, wa gani kapugos ang CBCP nga manimba ang mga Katoliko sa matag Domingo. 10% ang manimba ti man ina. 10%. 90% wa manimba na. Probe na sa katedral, Cebu City. Ubang parokya. Dako kay parokya direo? Tubangan no? Muna nga, anang imong panghadlok na inyo sa CBCP, gamit-gamit mga termino arong tuhuan mo, huwag na kailang mga obispo ninyo gani. Atik-atik naman ninyo ha. Padama mo ng kuhan. Suma, ang gipirmahan nga, gipakita ang Padre Darwin Gitgano ang naay, kuhan ka ng gaday, kining tiyang giinong gaday literal. Ang video ni Arcebispo Palma, kanawang video, iyang itubag, atubangan nila ni Bradshaw Fernandez, yung mga kauban. Ang ningon siya nga, mismong yanong tao makasabot na nga, mismo ang kalagani ni John Paul Lisican na Santos na, ayang lawas ng John Paul Lisican, to sementeryo. Pero ang kalag niya, buhi ito, wato mamatay, Santos na. Maura na ang Diyos, unsa pa ka ng Diyos, dili mamatay. Simple naman na, kunya, usasawa masabti kung unsa ning divine person, second divine person with the divine nature. Tumingon ka ang second divine person na matay, imong gibuwag sa divine nature. Usa na ka irehis nga panudlo. Kaya dili mo na muna mabuwag ang second divine person o divine nature kay si Kristo eternal, 525 sa CCC, page 6 sa Dugma, Jesus Christ eternal with the divine nature from all eternity. Kung minunta namatay ang divine person, ibuwag mo sa divine nature. Di mo na magabuwag kay samara na og ang kaniya sa iro mo aw na siya. Ang asin adun nagikaparat, langkob na ba? So ang pagka-divine person na ang divine nature, di na magabuwag. Kung namatay ang divine person, imo nang ibuwag sa divine nature. Na sa fundamentals of the Catholic Dogma sa panahon ni Pope Eugene III nga imong gibuwag ang divine person o ang divine essence o divine nature. So, dili pwede. So, muna nga sayop ang manudlo nga simple nga pare nga divine person died literal. So, wa sila kakita ng mga angguluha nga dakong sayop na mga kaigsunan. Stalwart Hongbing, muna insik mo din pasudla ko, Brad. Ano matagbaw ka? Amo na ikaw din eh. Oh.
Wala lagi. Ading man. Okay deh. Di, Oh, Brad. Klaro Ate naman kayo pa. nito, amigo dahil. Nag-aabot na yun, oh. pati ka, pati. Di, mangutan ako, be. O, kana. Tangan ako, may Nindot yung hapon bagiha, diya. dahil. May hapon ba? Nindot yung bagiha, dahil. Wala ko gingon yung Tangan ko. video. Ingon man ka ba nga ang CBCP, ang College of Cardinal ug ang Santo Papa dili magisterium. Unsa may magisterium nimo? Juan, Pope and the College of the Cardinals. Ingon ka ganina nga ang Santo Papa dili magisterium, ang College of Cardinal dili magisterium, ang CBCP dili magisterium, karon mubawi na po kag ingon nga ang Pope ug College of Cardinal. Di kang crusade sa pangutana ko ingnan nga ang tagiya sa simamatag lugar si BCP ko. Kanang si BCP dili na magisterium man pasabot ako. Wa ko may santo. Ang magisterium mo tinuod Pope and the College of the Cardinals. Unya ning Santo Papa nga si Pope Benedict niingon man gyud siya nga God died, literal man gyud. Imo na supakon. Magisterium man kang Santo Papa. Tamaw dito min English si Juan, Pope Benedict 16. Brad, naging-English ito siya? Wa ako nangutana nga kabaw ba mo English ang ako pangutana nimo. English mo na Ang imong giingon gigutlo. Pope, ayaw lagi likoy-likoy sa ang akong giingon nimo si Pope Benedict sa iyang sulat ningon man siya nga ang Dios literal gyud nga namatay. Musupak di ay kaato. Magisterium gipasabot ka ni sa Pope- Papa mo mo. Ang si Pope Benedict 16 Sige to ba? ayang gipahayag. Paminaw sa ang ipasabot niya God died in his human nature. Sabot niya na. Wala nag-ingon ang Papa Pope Benedict nga God Mo, in his human nature. Tumbaki siya sa Imuhan. suwat ni payang ni Bishop Patani. Imuha. Wa ko nang Nangi ka utana dahil dito literal kay yun. Bishop Pagkane, diri ko kay Pope Benedict. Kining, Buhi, manawis mo, patay naman ito mangingon. kaklaroan niyo sa page 83, kining yung libro nga, libro ni Joseph Cardinal Ratzinger, Credo Sige, for suwata. Today. Credo for Today, What Christian Believe. Si Pope Kuan Benedict. Yan ang Joseph opinion Ratzinger. po, Brad. Yan ang Opinion. opinion. Mana nimo, nakailan Kaya sa ng libro. simbahan yun, Katekisim of the Catholic Church, o dugma, probahida, Si Biblia. Ningon ka ganina nga ang Santo Papa Magisterium o ang College of Oh. Cardinal Magisterium. Kana- Karon kay Sila na may maghugbong. gisulat ni Pope ay isa. Karon kay na may gisulat ni Pope Benedict. Unya Magisterium kaning Santo Papa. Nagsulat man si Pope Benedict nga ang pagkamatay sa Diyos literal musupak na kani kay Magisterium kani ang Santo Papa. Asa mabasa na, libro na simbahan nili. Wala di kay imuha di ay. Di ato basahon. Mao na ni Asa yung title mo. libro mo, ito, tanaw, i-premi sa, basa sa usa ka mangutana. Ngayon na kag libro ron. Yatong tanang tinuod ba na yung libro? Iya ba na simbahan? Kining Credo for Today, What Christians Believe by Joseph Cardinal Ratzinger, Pope Benedict XVI. Di ba kita sa kamera, Brad? Sige. Ipatawad di mo. Unya, Patungod ba ang libro? Di ba kita lagi? sopa kane. Asa yung pangutana mo? Apa? Di ba kamo dawat anak? Di ba kamo dawat? Diri ko sa ingon magka catechism. Diri ko sa The Teaching of Christ, a Catholic Catechism for Adult. No, naama ka ani kay nagka libro. Ang nilobstat nini si Reverend Lawrence Gollner o ang imprimatur ane si Father Leo A. Porsley Didi.
bishop of Fort Wayne South, and ingon sa rin niya, sa paragraph 102, he suffered and died, and he is God. And so we see that God suffered and died. This is literally true. Iritso, Brad, basa. Klaro, Iritso, basa. basa. Oh. Although in his divine nature, Jesus could not and did not suffer. Iritso, wala pa naman basa. Ibaw ko. Tumoy. The sublime truth that Jesus is one person, through he is both God and man, reveals much of the greatness of God's generosity in the incarnation. Period. Incarnation ng pagkatao. Napa-incarnation, isulab siya tao, aron mamatay. Ang issue na to, iwayde, literal. Lagi. Paminaw sa, ang imong gibasa, contextual understanding ng librohan mo, nga ipasabot na nga, ang God died literal in his human nature. Bantay pag-ayo, iwayde, ha? Bantay pag-ayo, iwayde, nga ang imong giingon kanina, dili literal ang pagkamatay sa Diyos. Wa mo gamit ang simbahan na literal yun nga, word for word yun. Kaya kung literal yun, namatay, mamatay yun ang Diyos, di mo na mamatay. Asa may pilion ni mo katong figurative? Wasa ko mo dawat ng figurative sad. Betul-betul mo raman Kining human nature, iwayde. Kining human nature, iwayde. Kinsa may niak-an ni sa iyang kamatayon? Kanang yun na nga human nature, ang proper subject sa sumala sa CCC 468, mo man ang divine person. Daraman. Kining divine person, iwayde. Diyos na dili. Ako bitaw na kitabi kanina nga, ningon ko kanina nga. Tumaga sa kining divine person, Diyos panigdili. Kana din divine, nung samdi tawag mo na. Gani akong tubag, Diyos lang og dili. Kini bang divine person nga ingon nimo nga ang niak sa kamatayon mao ang divine person, Diyos ni siya dili. Tubag, suma sa 468 sa CCC og sa Catechism of Council of Trent nga the strictest of God died niya adto sa tumoy to suffer and die are incidental to the human natures only. Santo pa, Akong igamit wa ko nangutan human nature divine person. Wa ko nangutan na iwayde og human nature. Bantay pagayo kay di ba tidor magkaka? Pagpangutanon kag categorical, tubag kag categorical. Your answer is not accepted. Ako po na kining matod nimo nga namatay sa cross nga sikan divine person, Diyos ni og dili tubag. Diyos ba na dili? Diyos dili. Tubag na ana. Diyos og tao lagi. Tubag. Diyos og tao. Namatay na ang Diyos. Pastila ni mo iwan. Humana, wala discuss. Diyos og tao. Di ba kadungog oy? Namatay di na. Humana, wala discuss. Namatay ang Diyos niya. Wala may mabasa namatay ang Diyos niya. Kaklaro sa akong premise. Kaklaro sa akong premise. Kining namatay sa cross. Kay matod nimo ang second person na ang niak sa kamatayon sa iyang human nature. Predicate lang, predicate. Predicate na na siya. Humana, divine person is always alive, died in his human nature. Mo na klaro. Humana debate. Okay, diritas Biblia. Diritas. Ikaw may magbuot sa tubag. Ikaw may magbuot sa tubag. Ikaw magbuot. Biblia. Buram ka, protestante nga. Daog na noon sa daog guys. Pangutana. Binataam na Kining mo. buhat 3 versikulo 15. Kining buhat 3 versikulo 15. Kining gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Naabay tao iwayde nga tinubdan sa kinabuhi. Tubag. Jumatong komunikasyon ang ipasabot niya. Sa Tubag. buhat 3:15. Naabay tao nga tinubdan sa kinabuhi. Tubag na. Sahang Grigo na brad, mortal death na. So, wako na ko tanag Grigo. Wako na ko tanag Grigo. The New Testament was written in Greek. Wako na ko tanag Grigo. Di mangali The New Testament was written in Greek. Acts maglisod 3:15. mangali kagtubag sa
Naglison ba? Acts 3:15. Naglison ba Ang ikatubag ipasabot sa na Bisaya? Mudakan na hinong mortal death. Gitubag niya karon mortal death. Kini Mortal. bang pag-ingon nga gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi akong pangutana, kini bang tinubdan sa kinabuhi na ako pangutana naabay tao iwayde nga nailhan nimo nga mao'y tinubdan sa kinabuhi? Si Kristo, buti man ang divine man, ay pagkatao diya. Sama day. Basahan niya, Grigo ba, mortal death. O sa meaning sa kamatayon. Basa sa doy, noon sa mga protestante, mga daw, mabasa mauna. Bluoy po kay Protestante. Kamura may katudlog protestante. mortal death, basahan Sabi niya, naman, mortal death na. ang inyong stand sa Cebu, mo na stand sa mga Sabadista. Gidala ninyo ang stand sa Sabadista, gitabangan ninyo ang stand sa Sabadista karong panahon na. Manitino, Ulahiran na sa Badista. Ulahiran na sa Badista. Gikan sa Mindanao ang gaday literal. Gikan na sa Mindanao, Butuan City, nagsugod. Yan, mo tanaw mo. Ang divine person namatay man literal, asa mabasa sa dugma. Sa sisi, divine person, sikan divine person dahil literal. Kaklaro Kumbaga. ng CCC 626 diha. Ano yung nasulat divine person dahil literal. Kaklaro Ano yung basa niya? diha nga si Klaro. Kristo. Kaklaro na. Sila niya mga kuka mga dayan oy. Ang Pati word kuka, nga kasi Kristo kuka doa ba? na. Kanang Kristo doa na kiniya di. Diyos ang tao matuod. Otro po na. Ang Kristo Diyos ang tao matuod dili. Oh. Sumala sa doktrina simbahan. Diyos nga matuod ug tao nga matuod. Santo panay pagkatao ang 626. Napil. Pero ang niak sa kamatayon ang sikat divine person. Wana, gianggo na nimo, pertinti ko kaan nimo. Angkon. Mao lagi, ang niak sa kamatayon ni YD ang sikat divine person. Ini murara si stalwart pagpahiran ga simento, ay mo na nagasiminto pero wa ka mahimong simento. I-attribute, i-predicate sa ba? When the divine person died in his human nature. Para na, siya mo yung ultimate subject lagi, wag problema na. Pero diha na sa per subject niya, gihurot man yung patay sa divine person. Doon na namatay mo divine person og human nature. Kaklaro ang 626 ni YD wa gid mo 626. pasabot nga na. Dahil mabasa divine person, sikan divine person dahil literal. Lugas tinood. O sa Sa number sa Catechism of the Catholic Church 626 imong gigamit, labi na sulat diya nga sikan divine person dahil literal. Lugas tinood. Wala. di ara. O sa may pagtuod ani nimong sisisi, figurative ning pagkasulti din eh. Ay kog tubaga explanation. What is specific na mga tunapres mo kanina? Basta na to. Since the author of life who was killed is the same living one who was risen, the divine person of the Son of God necessarily continued to possess in his human soul and body, separated from each other by death. Literal man eh. Wala man naman. Nasulat pa niya ang divine person died? Ano matay na itong body niya? Ang kamatayon, separation, body and soul, mudawat ka dili. Mo malatudlo simbahan. Mo ito yung magibasa, 626, mo itong body, mo ito yung kamatayon, nag-experience dit. Ay mo hala pag iputo lang si Sisi. Kaklaro niyo? Wala po tayo. Since the author of life who was killed is the same loving one Yes. who was risen. The divine person, kaklaro na, the divine person of Son of God necessarily continued to possess his human soul and body separated from each other by death. So ang niak sa kamatayon, kadtong sikan divine person. Nga mo yung namatayan. Kanang 626, kung saan niya continue to possess kung namatay ni divine person, gamitan na filosofiya ni mo. Matod pa ni mo continue to possess the human body, human soul, and body. Kung saan pangutana, kung saan pag-continue to possess sa divine person kung namatay siya, literal. Tubag. Muna sa 630 sa Pilipinas. Kanang imo laging statement YD, wa na klaro. Kay bisag hanap mo ha, wala may imo magi timbla-timbla dito nga divine person dahil literal. Klaro na kung gibasa nga si Sisi.
Imo ra man tong Karon ana, opinion. sumala sa CCC. Sumala sa Opinion na CCC nimo. YD. Ba YD paminaw. Ang nahitabuan sa kamatayon YD sumala sa CCC kadtong sikan divine person. Ya nasulat yang divine person namatay wala sikan. Aso Tugas kaklaroan niyo. Dili ba? Kaklaroan. Nabay. Ay nakadungog bitaw ko wa ka kadungog na divine person dahil literal imo ra tong pahuna-huna. Unsa pastila ninyo. Kanang inyong panudlo ba buag pagkawag yun ay klaro. Ang inyong panudlo YD. Nadaon Ang niyo inyong na panudlo. ora. Oh, Iglesia ni Cristo, kampi mo. Saksi ni Jehovah, kampi mo. Sabadista, kampi mo. Nagkinampihay na mo diha. Sa Biblia wa mo kampi niyo. Nga, wabo kaklaruan ng unsa ni kampi? Kaklaruan ng Living Bible sa unang sa 2 Timoteo napay buhat 20:28 sa Duway Rims Kung sa Bible. Living Bible mo kanang Living Bible, wa man ang gigas Griego nga original. Pisaon Wagi- pa man ang libro ha. Basahan So prepesa. di na kamo to Biblia karon nga dili Grego. Ayo na pagdaladala Basta Biblia dili diha nga dili infallible ang Grego. translation. Kami na sa dili infallible ang translation. Masayop na. Pero substantially pulong sa Dios. Sa imong pagtulunan, Ya karon masayop. Sa imong pagtulunan Ha? mo sa nagdaladala magkag Biblia ron nga translation, sayop po nang gidaladala nimo. Depende sa klase sa translation. Depende. Diha na. Likay na pug karon. Depende sa klase sa Sana. translation. Ingon ka Oh. walay original nga translation, sayop ang translation karon nagdaladala kag translation. Mudinay na pug Dili infallible lagi ang hubad kay depende sa hubad kang simbahan mo mo determine ang hubad nga sakto. Pag sure diha YD oy. Nya karon sa Katekismo of the Catholic Church number 86 ang Oh, naay gift of magisterium is not superior gustong to the word musulod of God. nimo. Oh, Ha? naay gustong Ang musulod nimo, pasudlasan na sila para mabibo. Kinsa man eh? Si Brad Eugene Gapo o si Nelson Cadigal pasudla para bibot na. Mga idol nimo na. Ha? Ha? Mga idol nimo na. Ano Pasudla. Pasudla. Sige. Wa pa may tigbakay sa plaza bitaw. Padong ko. Ah, Kasama na yung simbahan. karon na. Pasudla sa ni duha to kami ko para bibot ta. Amping na bro, amping bro. Alala. Sige. Brad Eugene. Eugene, Napay isa si Nelson Cadigal pasudla to. Mayong buntag ang hapon. Bago ra gid May hapon matawa. ba? Eugene ka po ang gurman. Orag. Okay, so nalaman nalaman ko bro, naabtan maguna ko ni bro ang inyong panagbangi ba, which is Ano mo kuan. yung sa lagi, Brad? Ano mo yung sa Brad? Kapasudla na si Brad. Dalang ko gamay nga Nelson Cadigal. pangutana bro. Actually Pasudla sa si Brad Nelson. Ano ko pangutana ba bro? Kaning sa nobinahan nga gigama sa Cebu kaning various actos piadosos para las Semana Santa Pilos sa Cebu ni Gamaha 2006. Nag-ingon man ang maong nobinahan bro. Akong basahon sa pahina kuan ha kaning pahina si tinta. Pagkawala gayod ninyo ing kaluoy og pagbati sa kamatayon ni Anang Dios. Nagiingon sa 70 arita sa 78. Patay na ang manunubos, patay na ang Dios, patay na gayod ang amahan. Patay na si Jesus. Mga magkasasala, patay ng inyong ginatamay, walay duha-duha kamukon kriminal na sa atubangan. Kaning giingon diri bro sa pahina 70 dan 71, 78 o ganing ni ang 79 nga nag-ingon patay na ang Mesiyas nga gisaad ang ginahandom sa mga profitas. Literal ba ning namatay gyud bro o tawag aning figurative lang? Ako nang nabinahan God. Ang namay author na gasuwat unang-una na nagsuwat sa nabinahan. Dili na iya sa simbahan. So iya sa nang hubad kay yang manang ato sa respetaran ba. Bro, wala man nagi tudlo sa simbahan Katoliko. Sumala sa Biblia, Katekismo
mo ba Catholic Church of Fundamentals Catholic Dogma. Saya sa tong panabot nga naabot sa nagbuhat sa nubinahan. Sa kinsan na makabuhat ang libro ay nano. Nga Brad Eugene Guapo. Guapo lang Kaning di Guapo. bro. Laing pangutana bro. Kaning The Teaching of Christ, a Catholic Catechism for Adults, edited by Ronald Lower o sa niya, Donald Dio Owell, si Thomas Culliford Lower gyapon. Nag-ingon dire bro ha. Because Jesus is one person who lives two distinct natures, can fruitfully say of the Son of God whatever is through him either in his natures. He suffered and died in his human nature. He is God. So we say that God suffered and died. This is literally true. Na mali ni bro o sakto? O man yung gamit ay client git ano pag lantugi nimong wallet Na mali, basa. mali o nasakto? Ang pag suwat sakto na pero ang pagpasabot ana mo sayop. So tama di ano mo yung God died literally. Kuana na human nature ang ipasabot ana. God died in his human nature. Ay, Correct statement dia. Wala tay lalis aning human nature bag unsay niya diya basta dapat pareha nga God sana. died. Wa tay lalis But ara. God died figurative versus God died literally. Mora ni issue ha. Pag Mao ingon gina nya Tumong- wa. Uyon mo ko God died in his human nature. lagi God died figurative man mo. Di ba? Wala Tama mali. Mutumo na windel talibong. Sa ito Tumutumo mo, na usam din windel na talibong. inyong Diyos namatay. Usam din na Diyos na namatay. Literal gina namatay wa. Ang baruganan sa isip di Cebu, Diyos nga buhi kanunay. Nanudlo si Ramon Gitamundok 2014. Ang sa naman ang imong barugan karon. God died ka nga Diyos na literal o God died kang figurative? God died in his human nature. Unsa man Bro Eugene, pagingog God died kanang term God died di sa dali lang bro Eugene. kanang term Oh, oy sige. Dali bro Eugene. Dali. sa bro sama bro kanang term nga God died dia bro literal ba gina siya dia bro? Ha? Usa Bro. sa galiw nagdungan mo. God died Ani ha in his human nature maka. Kada bang God died in his human nature literally na dili. Awam ko mo gamit ang literal lagi di ko mo gamit ang termino. Mo gamit unsa ako God died in his unsa human man nature. para nimo brad unsa na para nimo unsa man nimo kanang term God died dia God died o para nimo unsa na Nonsense siya. sinansin Absurd statement. Ano man, God God niya. Ang God, immaterial being mo na, not subject to dito siya kay spirit to mo na, pure spirit. Di na mamatay, God. Pero sumpaya na, in his human nature, ang itumong na, in man, pagkataong mo namatay. Muna nga, hiramon kita mo nag-ibadlong Brad Sofrandes 2014, God died literal, takdan sa Davao, muna yung nagsugod ang Cebu, na, balik. Rodugay na ni siya. Sa Davao, bro. Ha? Maligyo na imong panguna-una ba? Dili kundi ang prinsipyo last na lang bro last na lang pagutana pag ingon ni San Pablo God died for all of us kaning di as Biblia ang Living Translation Catholic Edition na sayop si San Pablo ani wa Gigi. Kanang Living Bible? oh Catholic Edition ha ingon si San Pablo God died for all of us nasayop ba siya ani wa O saan ba sa kaluar ya? ako sang pangitaon dire kay akong Living Bible bro naipit man Saan ba yung usa mo tingog ba sa dyan to? Stalwart? Kaya usa ga iglas wa? sige daw patingog ka sa kaya akong pangitaon dire may isa lang sa sa pawatan na. Amo sapa ang ginamuro plaza yun? Di man na pwede sa pawan kay Kung saan may sabawan? sana man na. Gawas ko naipag mo ingon na si Kuan Bustalwart mo direct na pwede na ta tingog. Dili dungan sa Ano bro? Kamo lang bro, kay last sa man to ako bro, maminaw ra ko. Padayon, katong imong Kuan ba? Paduot nga istorya. Murag nindot to. Sama to. Bro Eugene. Ah? Katong imong Eugene, imo. Ako katong giingon ako
ba nga niingon si San Pablo, God died for all of us. Nasayop ba siya ani siyang pagingon? Kanini asa unang Timoteo siguro na nasa Living Bible o sa Catholic edition. Yung na ko matris up kay 1:24 pages. unsa to? Uno. The living God who died, mo na ibot masabot nimo. Tagalibing Nasayop God ba who siya na? died for us. Ang ipasabot na duhay kini Jesus Kristo God. Sayang pagka Dios buhi siya. Isip Dios, isip tao patay, sige patay siya. Ang lagi ka. Sayo naman ang Pag-ingon lagi Brad. Pag-ingon ni San Pablo God died, kaning term God died nga yung mention, literal ba ning namatay gyud or tawag ganing niya ang ak-ak lang to murag shooting dito sa kuan? Wa man na masuwata, dungagan ba nimo? So, Wa man na masuwata, di mo figurative. ang Biblia. Lisod po ning Why dili figurative tano. Ay wa may mudawat sa gaday literal, ingnon may figurative. Sayop na. Buhi nga Dios sa burgana sa Chief de Cebu. Nga, klaro Bro, naman itong giingon ni, klaro naman itong giingon ni Brad Sok nga si Santa Maria ang pagkainahan ni Kristo hulad pamulong lang. Sama ra na sa God died hulad pamulong rapod. Karang igibuhat ana sa katinawan dos ni Bradsok sa page 70 nga gamit ni Father Greg Mendes nga mitunumi ba. Pero og nakahibaw si Father Greg Mendes pare man siya. Ano wa man niya badlunga sugid na itong panahon na kidugay man sa CFD. Dugay sa bitbit ng katinawan do. Di ba nag-abot ni kuan ba bro? Bro, nag-abot kadala nga. Dito bitaw sa Catholic Petty Finder sa Cebu office. Brad Efren, walay Bro, pirma to kaya lang ha. ni Bishop, ni Cardinal Vidal ang libro. Moy Bro. imo yung Gaabot mi dito sa Catholic Petty Finder office men dito ba silang Jong Chua katong nauban pa dito. Gilikturan ko nila regarding about God died. So naay statement dito sa CBCP nga nasayop kuno. Tinuod ba to? nasayop nga ang CBCP. Oh. Ang kini yung CBCP kay wa mo kita sa video nila nga adunay mga obispo dito nagformal statement ba nga ining gaday literal official doctrine. Si Father Sopan na manggod nga nihatag ng dokumento ha. Yawa takibaw nga psychologically speaking mga nagipare gud na mo bisig na connection ba wa takibaw na niya kanang sekretary dili mo na manghilabot sa tigom sa mga obispo. Lagi. Di na manghilabot. Bro, Iya, mo kahatag out opinion nga. bro kay sila mo out ko kay si Brother Rafael musulod daw siya oh. Nani ganina rin Brad, kasunod. Rafael, kadumot Brad Wilson, Rafael. Ha? Brad Wilson, Nilson, wag kang ikaw tingog, po. Mangutana. O sige. Bro, Abo. kay Oh. dili magkamuto bro nga kanang katong litera at actually nana na yung video bro katong video ni Brother Sok o ni Father Fran no nga gipangutana si Brother Sok nga kung dili literal nga ang kamatayon sa netabo sa second divine person unsa man ang atong angay nga igamiton nga termino migawa sa baba mismo ni Sok o katong gitawag na tog sainik doki oh Nga ba? Oo, lagi. Nanay video. Di man pwede Oh, na. lagi niya. Para na Bro to, Nelson, para masulban ni. Bro Nelson, ganda. Ipasabot sa ya kat unsa nang signage doki, ipasabot sa ya na. Ang kanang sa inidok Pinagdok yung sam na sa figurative. ang bahin dili siya mao ang kinatibukan o kinatibukan dili siya mao ang bahin. Mo na gitawag na tug sa doki. Sa to pa buot pasabot diay nga ang kamatayon ni Kristo kung dili sila literal nahulog man na siya og patay-patay dula-dula lang to drama-drama lang ning tanan. Oh, sa to pa mahulog po ni nga ang atong pag gitawag na tog sa ulog sa gitawag na tog Good Friday mora lang ni siya og gitawag na tog kuan lang dula-dula din o kanang atong pag-celebrate ni patay-patay lang na kay klaro man kay ako man gisubaybayan ang statement ni Father Pan gipangutana gyud niya si Brother So katong ilang nahitabo nga dialogue nga may tungod atong God-died issue. Oh. Kunya, Kaya naabot naman gito. Gipangutana si Brother Sukyod kung dili literal ang gamito na to nga term sa kamatayon sa second divine person. Unsa man, mato na nakabungat si Sok o gitawag nga tog sa inikdo kunya. Kumpleto ba ya naay mga safety nga nakahupot ato kumpleto nga naa sa video. Mo nang migawas ang gitawag duha ka naong ba kining literal o gitawag na tog figurative.
Kay kung pangutanon manggo ka panatan, ako ka questionon karon. Go katong Sige. gitawag na kamatayon sa second divine katong kamatayon nga netabo kang Kristo. Kinsa may nahitaboan ato? Pay mo kinsa tubaga daw. Siyempre, sa yun, kaya paminasa, ako nagigikuha ni Brad Stolwart nga second divine person is always alive, died in his human nature. Lagi. Hindi mo divine person kay sa may proper subject. Lagi. So, Kung sa divine person died in his human nature. Correct. Bro, Second divine sa to person bro. boy. Bro, Eroide, Ultimate bro subject. Nelson, bro Ah? Eugene. Wow ko para makasulod si Brad Rafael Tubog ha. Wow sa ako. Salamat Brad Ah, Eroide, sige na, salamat. Salamat, Salamat. Bro Nelson. Ah, Salamat, okay, salamat. Oh. Sige. Go. O karon bro, follow up nga pangutana bro, EYD. Katong kamatayong pisikal nga natabo sa kang Kristo. Kung dili to siya, balik ko na kung pangutana. Kung dili to siya literal, unsa may atong gamitong nga term ato? Kung dili literal to nga kamatayon. Kay nahitabo man gyud to sa second divine person nga nahitabo sa nga physical nga kamatayon panagbulag sa iyang lawas o gitawag na to kalag. So kana nga kamatayon sa may tawag ana physical nga kamatayon. Anong nga butangan nahitabo kang mo yun mo literal, Brad? Brad, Ha? Nelson. Anong butangan mo ni mo literal? Dili na tinood? Kay tinuod siya nga nahitabo. Kay mo Ano mo mang butangan literal? Dili na tinood mo may tayo pa mo butangan literal. dili kay ang meaning sa literal real truth and truth. Oo. Kumiutan Anong butangan? real true and truth sa to patinuod nga dunay nahitabo nga gitawag physical nga kamatayon nga nahitabo sa second divine person. Nga naman Ang butangan kay mag literal Kristo, simbahan mo gamit na. Mo butang literal wa mo na. may gamit na ang desisyon ng CBCP. Di Na ang simbahan ba? Biblia, pulong sa Dios. CBCP dili ni simbahan alang nimo? Dili ni siya tingog sa simbahan? Teaching Ang authority man eh. CBCP, ang simbahan, Living Magisterium Pope and the College of the Cardinal. Oh, kay ngano ang gitawag natog kanang CBCP, dili siya bilong sa gitawag natog College of Bishop. Wala ka kasabot sa Magisterium? Wala. Ang Magisterium sa 100 sa CCC, Pope and the College of the Bishop Wala. sa Tibok Kalibutan. Yan, Ako Tibok lagi Pilipinas ito. naman na. Tibok Kalibutan naman tanang obispo. Sa CBCP sa Pilipinas, alang nimo day dili siya gitawag natog bilong sa part sa magisterium. Ang Tingala, gitawag CBCP. part sa Magisterium. Oh, Part. karon ang gitawag natog karon ang gitawag natog mitingog ang gitawag natog magisterium dinhi sa Pilipinas. Mangutana ko nimo, dinhi sa Pilipinas kinsa maday ang atong magisterium? Namatay universal magisterium. Pero dili sa Pilipinas kinsa man day atong magisterium nga angay natong tuhan o dawaton. Mutana ko Ang tugutan tari mo amo nimo part sa Magisterium ang CBCP. Part sa Magisterium. yes. Ang Magisterium po, sa CBCP. kinang apel to sa Tupapa yun. Nama di ang CDF, firma sa CDF. Apel lang sa Tupapa. Nama si Kibido niya. Wa di ka kabalo nga si Kibido naa sa gitaw bilong siya sa apel siya sa CBCP siya ang sa CDF kanang gitawag Congregation of Doctrine of Faith. Wa di ka kabalo ana nga apel mo tan-aw ana ang CDF sa pag kanang gitawag natong Catechism of the Died nga gipagawa sa CBCP. Apil Kasi may gagama gaday sa Laikor may gagama na. Kanang gaday catechesis, Laikor ay kabuhat na. Dili, pero involved ang gitawag na tog CDF na. O ang CDF nga involved Mao na. lagi, paminaw sa katong Dito, gipirmahan ni Cardinal Vidal, labaw pa na sa obispo, iusab na. Pirmahan ni Cardinal Vidal nga ang pagkatao lang namatay gibutang divine person dahil literal. Lipat. Gitawag na to, mauna na, di na mausap. Dili Kay mauna na lipat. simbahan. Dili maayo brad kay Panginoon mo na ito anya anong usbon mo pirmahan ni Cardinal Vidal. Bro, una-una, bro. Ni Cardinal Vidal, iusab Kanya-kanya nga field of expertise. Naang di ang mga expert sa gitawag na tog theology, naang expert sa gitawag na tog liturgy diha. Brad, ang pulong sa Dios labaw pa sa magisterium brad. Expert sa kanon. Word of God. Una, apil na mitanaw bro, apil na sila mitanaw anang maong gitawag na tog isyu nga atong gitagabangyan karon. Ni tanaw ka? O sekretary rin ni tanaw na. Sekretary rin ni tanaw na brad. Pasig sekretary rin ta, way obispo ni tanaw.
Mao na nga, ala na ko bro, wala na ko dapat ikuan diha kay mitingog na manggod ang atong magisterium ang CBCP. Mo nang di na ko angay makig-argue diha. Mao ra man Ano ang pa- issue diha, literal ba o figurative? Tumutingog ang Santo Papa, Brad. Mundang ni debate. Santo Papa rin mutingog sa itawag og Roma Lokota Kung Causa sayo Penita. ang Number debate. literal, unsay atong kabiton? Kay kung sayo ang literal, masayo ang figurative. Ana man lang. Gaday literal. Wa may manulog figurative. Literal atong gamiton noon sa lagi, di man pud mo katag. Moingo man Tangila na lang. panirabi ng gaday figurative. Dili baruganan sa Sibong gaday figurative. Diyos kang buhi man rin. God is always alive, God kanatay. Hindi ko baluganan ang figurative. Ang simple nga pangutana nga di man yung matubag. Kung dili siya literal, unsa lagi, di maka-figurative. Anong butangan man yung literal nga dili na tinuod? Ay, butangan. Kayo po, anong ibutangan ninyo? Literal nga namatay ang Diyos. kay Idungagan literal. ninyo literal. Kamu may sayop. Ay, dungagig literal. Anak, ipamulong ni Kristo dia, Juan 10:18, walay Oo. makapatay ka na ko. Magpakamatay ako sa Bro. kapaligong kong pagbuot. Oh, kay may Oh, bro. gawin ako sa pagtugyan ninyo. May Naghikog na Kristo rin. Nakoy pangutana ba? Oh, sige, bro. Kinsa man tong namatay sa kinsa man tong namatay sa cross Dios ba to dili? Si Kristo ito namatay. Kinsa man lagi unsa man gitong napitay sa cross Dios to dili? Si Juan ito kaning nasikan ni Ben Person. Died in his human nature. Si divine person da kaning died in his human nature literal gining na died o dili? Dili na butangan mi sa literal. Kaya mo na mugamit ang simbahan ng termino. Lagi ba kaning term bote pasabot ingon kog literal tinuod ba gining namatay? Dira na to butang literal kaning second divine person died in his human nature tinuod jud tong namatay ug papatay-patay lang to dito. Tinuod ito namatay yung pagkatao. So, si kan Ben Person. Yung pagkatao may namatay. Nga, klaro ana. Bro, kanang gaday literal para naman Eugene Gapo. Sakto na dili. Gaday literal sakto ang ikaw nagaliga ingon nga tinuod. Di ba kanang wala, dili sumpayan na to ba? Way human nature ba? Kanang gaday literal period. Sakto na. Natural kay kinsa man tong gaak dito si Kristo man Dios man to. Jadi og di Asa mabasa mayong dugma na? kag dili to og mayong kag dili literal anya og kag dili literal sama gingon ni Kadigal Brad Kadigal o sa shooting ra to dito duwa ra ada ti Asa pulos mabasa sa kuan? Kining sa dugma gaday literal. di usa na to ang gibasa ganina Brad kato bitong tawag aning ni asa kwan sa tawag aning ni ang kadala nga nasa fundamental of the Catholic dogma God died God buried. Asa God repita? was buried. Kakaro ana. Oh. Asa repita lagi nga gaday literal official doctrine. Naa sa Badison, fundamentals Eugene of the Gapo. Catholic dogma, God died, God buried. Asa Kuha. repita? Number page. Ako sa ko kayo din murag 115 man siguro to, page 115 o ako According masayo. to Wadi pagkatao na niya. Sa rin ako pwede dito, pagkatao. wala sumpay ha. Mo, bila Pagkatao. man day kapersona si Kristo, nganong iyo man nature, only man lang nimo. Bila man day siya kapersona. Ang only ningon si Bishop Moro miningon. Si Bishop Moro ang gaday for the only his human nature died. Ulat. Obispo miningon na. Yeah. Nature, human man. Naay libro, paminaw sa bro. Naay libro si Joseph Cardinal Ratzinger, si Pope Benedict XVI kaning gitawag Credo for Today What Christian Believe. Niya giingon sa tawag aning ni ang sa niya page 83. But Holy Saturday is the day of the death of God. Nasayop ba ang Santo Papa ni? Wala mo tiwasak basa na rin. Period na, period. Bisag mangayo pagkakopyaan ni na anak ko. Kanang dito Period, pasabot na kay sabot sa iyang pagkatao. Si kanibay persona. Sa iyang pagkatao. Ayun, magkadi, Igamit lang. niingon magkadi, mamatay ang Diyos. Nganong death of God may giingon ni San, ni Pope Benedict XVI. Ang ipasabot ni Pope Benedict XVI niya ng personal view. Death of God. Si Kristo, God og tao man. Diyos og tao man. Namatay Saan ang ta, Diyos niya sa without pakapin na lang ta, kaya wag mo gipakapin diri pag ingon na sa Santo Papa death of God.
literal, tinuod tong namatay o duwa-duwa lang? No, namatay siya pagkatao. Tapos ang debate. Naraman na ina. Siya pagkatao. O yun ka. Adili, ang Diyos tao mo namatay. Tapos ang debate, pag ingon mo tinuod, case close. Ana ra ka sa yun. Sa to ba, o yun ka, tao mo namatay. No, si tao namatay. Now, death of God atong gilalisan diri ha, dili death of human nature, human person. Without pakapin ha, without pakapin, kaming giingon ninyo nga diri ko nakapokus sa God died in His human nature imong giingon. So without ning pakapin kaning term God died, literal magid ning Dios namatay. Kay di man kamo dawat literal kay wa kuno, ako na lang giusob ang literal og tinuod ba nga ang Dios nga giingon diri namatay, tinuod ba gid o dua siya ingon mo ka tinuod pero gipakapinan nimo human nature. So without the pakapin kang pag ingon nimong tinuod, awa na kiss close sa tanis. Kung atong lalisan na naon. Ay, pero yun, ikaw may magbuot po. Nung sa di ba tinura? Ay, bugi. Naway, 1 minute mo tubag. Programa po, bro. Nang utama mo katapusan do kay programa mi sa Plaza karon kay kadayawan man dito sa Davao. Katapusan pangutana. Bro, kanang gitawag atong physical nga kamatayon ni Kristo sa may tawag ato tong physical nga kamatayon sa second divine person sa may unsa man to siya nga kamatayon. Katong physical nga kamatayon ba? Ang kamatayon kay may isip kuan tao ni Kristo adunay material being panagbulag lawas ug galag. Wala gyud tubag lang katong physical nga kamatayon sa second divine person. Unsa man to siya? Kung dili to siya literal unsa man to? Physical ha? Kay naman gyud tinuod nga nahitabo nga physical. Nga kamatayon sa second divine person. 6:7 sa Catechism of the Catholic Church nga end of the earthly human existence ni Kristo. So iyang earthly human mo to namatay pagkatao. Okay. Kanang gitawag na to Kristo nga nakabaton o gitawag na to human nature, pila man siya ka persona? Klaro kay nagsisiwa di ka kabasana sa pila siya ka for it persona. one person both human and divine. So sala siya ka persona. So kinsa man gyud ang namatay sa gitawag cross, second divine person o ang iyang lawas? Tubag dahil correct statement yun. The second divine person who is truly God. Paminaw sa who is truly God died in his humanity. Bisya makanin sana. Wala gyud. So napiminaw ha? So kung yun nagkakaroon dahil nga ang second divine person namatay sa iyang gitawag nga tawhanong kinaiya. Natural yan. Tawhanong kadi pa namatay divine person literal. Ang second divine person man ang nagdala sa iyang gitawag na to duha ka kinaiya, human and divine. Kay di man makaak ang gitawag niya human and divine niya kung wa ang person, so tama ang simbahan. God died in his human. Ang divine person kamatay kay maduha na ipatay nimo. Ayaw. Ayaw duha. Di ba si Kristo na ay bro? Di ba si Kristo na ay paminaw sa? Di ba duha ka nature na si Kristo bro? Diyos o tao? Unsa man yung gitawag nato bro og hypostatic yun? Permanente na naghiusa pero wa magkasambog. Nag-iusap pero nagkasambog. Define ko no what is hypostatic union bro. Kung asa na dapat gikan nga etymology ka ng term hypostatic union. Ipasabot sa mga naminaw dire. Nagkaisa pero hindi nagalo-halo. Ang Diyos o ang pagkatao. Marag, ito pag na na, pagkatao pagka Diyos. Nagkasambog na na. Para ninyo nagka-mix na na. Wa man na mag-mix mo, nakasayop ninyo dahil. Sa 1% sa dugma, unmix na siya ang pagkatao pagka Diyos. Ay mo programa bro ha? Bro. Sige bro, mora to bro. Salamat kayo bro. Kay mo out na po ko bro. AYD. Sige. Salamat Brad. God bless Brad. Wakason si Rafael Tubog. Wakason Rafael Tubog. Sige, salamat kayo. Sige.